istorya tag music. Ang music mura sa babae ba. Ang kaning digital murag porn. Ang kaning plaka real thing gid. Oh, Ada mo. kani conservative. Di ba music is para nako murag ana ba. Uh, Kung ganahan kag tanaw lag porn, Spotify ka. Ako ng mga digital na kuan. Arara nako. Kuwara ng opinion na basing yeah, I'm trying to understand kay, let's say, kung mga Spotify ra naara dayon. Naada yan. Oh, ang plaka kay kanang namoy proseso gud. Na preciso sad og madagi nimo. Mo lagi akong gi-compare lagi. If mag-story tag music kanang digital form is murag porn para nako. Oh, kanang ako ara ng opinion na. Mahit ra imong dopamine kanang murag maigo ra dayon wadak na dayon. Pero kaning ang experience sa plaka kay murag imong uyog gini mo mong uyab mo imong asawa. Di sa virtual ba? Lagi. Dala gini mo simot. Pini mo dukdukon. Yan na ba? Oh, sakto. So, karon ni